manginlabot og dili manghilabot. Kining manginlabot sa laing termino magpakabana. Pagpakabana. Unsa may mahimo nato nga atong mapakita sa atong kaugalingon ngadtos buluhaton sa Ginoo nga doon natay pagpanginlabot sa ministry. Number 1, mga kaigsunan, mga kagalaan, part ka sa panaghiusa. Nagtinguha ka sa gitawag og unity. What is unity? You plus I equals unity. Galatia 6:2, magyayungay kamo sa mga kabugat sa usag-usa. Og sa ingon ni ana tumana ang kasuguan ni Kristo. Magyayungay bot pasabot adunay pagtinabangay. Nanginlabot jud ka. Wala bitaw sa imuhang kasing-kasing nga bahala mo diay. Nagpakabana jud ka. Gusto nimo nga manginlabot ka sa panaghiusa. Mao din ay kinaiya sa pagpanginlabot. Part ka sa team, mo involve jud ka, mo salga jud ka. Ngano man kauban man mo. So diha sa iglesia, gusto sa Ginoo nga manginlabot ka sa panaghiusa. Apil ka sa panaghiusa. Ang pagtinabangay uban ang tinud-anay nga kasing-kasing nga malipayon. Kini di ang kinaiya sa pagpangilabot, mao dinhi ang pagpakita sa tinud-anay nga kasing-kasing uban sa kalipay. Mo nang nanginlabot ka. Dili pasikat kundili imong gihimo kini kay tungod kay part ka sa team. Unsa nga klase nga team? Team Jesus.